Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Busa miadto si Saul paingon sa kamingawan sa Sip, inubanan sa 3,000 ka piniling mga sundalo sa Israel aron pagpangita kang David. Busa sa pagkagabii, si David ug si Abisai miadto sa gikampuhan ni Saul, ug didto nakita nila si Saul nga natulog didto sa taliwala sa kampo. Ang iyang bangkaw giugbok diha sa iyang uluhan, ug si Abner ug ang iyang mga sundalo nangatulog usab libot kaniya. Unya giingnan ni Abisai si David, "Gitugyan na sa Dios kanimo niining adlaw ang imong mga kaaway. Busa tuguti ako nga bangkawon ko siya bisag kausa lamang." Apan giingnan ni David si Abisai, ayaw siya patya kay ang mopatay sa pinili sa Ginoo silutan gayod. Busa gikuha ni David ang bangkaw ug ang tibod, ug nanlakaw sila. Walay nakakita ni nahigmata sa mga kaaway, kay gipahinanok man sila sa Ginoo. Unya miadto si David sa tumoy sa pikas nga bukid nga layo na sa gikampuhan ni Saul. Ug si David miingon, "Ania ang imong bangkaw kamahalan, ipakuha kini. Gantihan sa Ginoo ang katarong ug matinud-anon sa tagsa-tagsa ka tawo, kay gitugyan kaunta sa Ginoo kanako niining adlaw, apan wala ko ikaw hilabti kay pinili ka man sa Ginoo." Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang unang tawo nga si Adan gibuhat nga buhi, apan ang katapusang Adan mao ang espiritu nga naghatag og kinabuhi. Dili maoy moabot pag-una ang espirituhanon, kundili ang lawasnon ug mosunod ang espirituhanon. Gihimo gikan sa abog sa yuta ang unang Adan, ang ikaduhang Adan mianhi gikan sa langit. Ang yutan-on sama sa hinimo gikan sa yuta, ug ang langitnon sama ni adtong mianhi gikan sa langit. Ingon nga nagsulob kita sa dagway sa tawo nga hinimo gikan sa yuta, magsulob usab kita sa dagway sa tawo nga gikan sa langit. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang niadtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang manghimaraot kaninyo ug pag-ampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. Ug kun adunay moagaw sa inyong kamisa dentro, ihatag usab ang inyong kamisin. Hatagi ninyo ang tanan nga mangayo, ug kun may mokuha sa inyong butang, ayaw na kinigbawia. Buhata ngadto sa mga tawo, ang gusto ninyo nga buhaton nila nganha kaninyo. Kun mauray higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala, nahigugma man ni adtong nahigugma kanila. Ug kun mauray buhaton ninyog maayo kadtong nagbuhat kaninyong maayo, nganong magpaabot man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala nagbuhat man ni ana. Ug kun mauray inyong pahulamon kadtong inyong gituuhan nga makabayad, nganong magpaabot man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala magpahulam man ngadto sa mga makasasala ug magpaabot sila nga bayran. Higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran pa, kaysa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton, ingon man sa mga daotan. Busa, pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katawo, ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasad-a, ug kamo dili pakasad-on sa Dios. Pasaylua sila, ug ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban, ug ang Dios mohatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos, ug pakapinan pagayod, ibubo sa inyong mga kamot kutob sa inyong mahakgom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo."